Kagaya iman to, si sa Facebook, adin sa kataw ulama tano, pagadatan tano, dito na buka po kasi sa kaya ka Facebook, kapakay langon tano na mga Facebook yan. Nagira ko na pagpakararadirek tano, benar mga diyo to. Kaya man to na, masa social media, ay nasa kataw ulama, niyag post, kagiyagya mga mubtadi alul bid'ah na ipundaliliran isa alimpanganiran na tigay na inubuso ulama iyo asalafi ahlus sunnah wal jamaah si Ibn Taymiyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyah na piyakay niyan sukap maulid. Benaray na gyud mabuhay sa kata ulama pagadatan tanong isa amala ulama inipost ni na ginyo kita kaya post yan. Tigay na si Ibn Taymiyah, Ibn Kathir, Imam Nawawi agumadakal ang mga ulama nag-i-maulid. Correct. Gini kaya pakatanayan. Peter yan mismo. Asin si Ibn Taymiyah na di maulid. Saya tanong pa si Ibn Taymiyah. Dia benar. Dito ay akong malaangkub. Tabiya pa mao. Tabiyar kanyan. With due respect. Akin na lang. Kismbag tanong ka kapakaya para tiya supad. Di benar o ba piyakay Ibn Taymiyah. Ay pa no ba nga tiro mimaulit si Ibn Taymiyah niya kalalay niya kabukagan. Mata nga rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Rilaan Allah. Apitiro kan piyakatan na ka mismo aso Ibn Taymiyah na di maulid. Allahu Akbar na inangin na diyan kaya mga kitabiyan na mapapano majmu'udin na diyan kaya kitabiyan mismo si ko iqtida'u siratal mustaqim na piyakatan na yung nagyang kaya kapmuli na bid'ah na bagan ni pakapmuli da so Ibn Taymiyah na si kumasanin na miya kalala mujahid rumirido sembag niya so mga sufi si kumasanian na isaw nagyang kaya kapmuli na bagan ni pakapmuli da sa Ibn Taymiyah. So tiso Allah subhanallah. Miya kalalaan na ako bago di benar, ribet. Ako miya kalala kaya dusa, subhanallah. Hindi ilaka kay Ibn Taymiyah so kateru. Kapit adan yan matero dia din yang kapit. Tabi upama. Inang ina miya karereksi ko mga kitabiyan. Agyang kai akap maulid na bid'ah. Di benar ba piyak kay Ibn Taymiyah. Di benar ba di maulid si Ibn Taymiyah. Subhanallah. Rahmatullah alaih. Likasawan tanuman. Diyan kay isa kapakay penakuan sirat. Pagalusian sa Qatar Ibn Taymiyah. Ilan naman pad sa adab kambilang ataw si ko kabatiya sa kitab isa ulama na di nga pumutulah. Aya isa okay tagyan kaya mga ahlul bid'ah na di na diseputul. Barat yan. Isa ka fakra, paragraph, o na isa ka page. So inusurat ulama, nagirakwan anap kalo niya numbu, na so ay isa o kitiran, giyo kitiran na ka, anyo maknal. So mga isa o kita limpanganiran, na putol niran, anbu makaayon, si ikutindugiran. Koto, na pakiptiro irang sa sagyang kaya ulama so, katero din akapit, katero din naban niyang kapit. Na dayran langon mas sabuta, dayran langon batiya, o di na dayran langon sabuta so pakaantapan o ulama, si sagyang ko to katero. Na inisa kami yang bugiyong ta sa timan na katero, subhanallah. Ugay nagyang ko to sa kitabiyan, iqtida'u siratal mustaqim, agyan kay ipundaliliran, ipundaway na katuro ko ni Ibn Taymiyah piyakay niyan na di benar. Kagyong ko to mata so to katuro Ibn Taymiyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyah. Koto. Paganay ron na piyakata na mismo kagya mata sa Arabic, apya di tanun batiya no. Katawan niya mga di. May popost pa niya sa Facebook. Neno ka, batiyan tanun mo sa mga importante ron. Piyakata na Ibn Taymiyah agyang kay na bid'ah. Ikadua na dining gilabak ka o mga salaf, mga sahaba, mga tabi'in, o tabi'in. Kauto. Ikatlo, napiyakata na yan si sagyang koto, ang mga katuri na marawa, agiin nakapananayan ko mga sarwang, mudahatun lin nasara. Sada talo kapsilibriteran,
ko kinimbawat angkon. Si ko panarimayran Tuhan niran aso Hisu Kristo. Ta'ala Allah. Piyakatan na tanayin mismo. Ako simbagi ang pantigyan. Peter yan noa. O pamakagina ng mga tao. Ading galibag sa kap maulid. Na aya pipikir ni Ranon. Na pagkailayran. So babayairan. Naguslas-layran ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na upaman na pulawan ng tanu. So mga sahaba. Si iko babaya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na inunan ito nagalibag ka. Upaman na mas malaytan ni babaya salasla. Kung Nabi sallallahu alaihi wasallam adi sa mga sahaba, upamo kayaya antap tanu, niyat tanu sa sagyang kaya kap maulid, na pupakilay tanu, subabaya tanu, selasla tanu kung Nabi sallallahu alaihi wasallam, na upama na mas malatanu babaya, selasla kung Nabi sallallahu alaihi wasallam adi sa mga sahaba, di tanun kalawanan, sa mga sahaba, si ibu ko, babaya, aguslasla kung Nabi sallallahu alaihi wasallam, naaya pa kasi na inunanda selebrita. So, kinibawatan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam upang makuginamo, tigi bentay miya. Kauto, naman utam niya karereg tigi. Ada nang galap ako mga salaf. Giya mo ipugusan niran, giyan kay Kater ibn Taymiyyah. Giyan kay tigiyan tiyutulira na. Wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal ijtihad la ala al-bida. Naman ito una ano to nadiran batiah. Tigi Ibn Taymiyyah, manang tanudan. Tigi Ibn Taymiyyah, kapakay tigiyan, at malasan siran, sansak gangan agalabok, sabab ko panaguntamaниran, nagubabayaran ko nabi. Giyutubo, biyuro tamya ali Ibn Taymiyyah, ganyan kaya katero. Wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal ijtihad. Kapakay tigiyan. So Allah na malasan niya na gina ng mga tao si iko babaya nagusi ko ijtihad. Dito bu, naman yung tigin na piyaka Ibn Taymiyyah. Piyaka niya nakatiyan na malasan sila nung kuno Allah. Allahu Akbar. Nagyuton na piyaka sila iran so pakaantapan ni Ibn Taymiyyah. Kaumati ang tanong lang na na pakaantapan rin Ibn Taymiyyah. Paganiro na di nga maptero ba piyaka Ibn Taymiyyah ka, yung utakya tero ako ron na talo piyaka bidaan yan, la alal bida tigyan. Agu gina tigyan adagal ba ko mga salaf? Agu madakal pa na ini dakwa Ibn Taymiyyah. Ay buwa sabab akatiruan niya noo tigi Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Ading tigyan ang mga tao. Ading galibag sa kap maulid. Na dirang katawan o bagyang kaya galibag na bid'ah. Kadi sirang budiman na nayan. Kauto. Sabuta akapangungunutan. Kapakayamit kiliran mudahatun lin nasara. Kapakay kapananayan si kugalba ko mga nasara, mga sarwang. O di na kapakaya galba ko mga ulamay raw na mga pabibid'ah. Na di lang katano bagyan na nagalbak na bid'ah. Kauto. Naginantigin ng mga tao, adi lang katawan o bagyan na nakapmaulid na bid'ah. Nagkapakay pantigin qad. Ayun usari bentami na qad. Katawan niya mga di. Qad, kapakay. Kraba niyan tiyang kado ba sila nung balasi? Sa manoto na sini manunumpang kung mga tao, adi maulid, di na nigalibang nagyakap maulid, di kaslas lang ko, kinibawatan ko nabi, okay na dirang katawan o babid'ah. Kauto. Na ino, iman to, si sagyang kaya masa, manunumpang o nagyang kay, akaturi bentami niya, di rin manunumpang. Kaiman to na miya karaya geragtandun na giyang kai akap maulid na bid'ah. Antay yung mataw. Antay daw may sampay. Iman to. Malagit sa Facebook, anta ka sa personal. Amiyan na giyan sa wasiat. Agiyang kay akap maulid na bid'ah. Nabas tami sampay ka. Agiyang kay akap maulid na bid'ah. Nabas tanggal lubakan na ka na. Di kaun din balas. Ang kagaya kaya to ko na kagiyang kay galubak na bid'ah. Kau to ginan ipakantapan ni Ibn Taymiyyah. Na di benar uban yang piyakay. Subhanallah. Nagudi benar ubah Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na badi maulid. Nya kalalaanan akabukagan angkub. Amaan adi benar. Ginan irayagan si sagyang kay issue man to sa Facebook kapiya kay kun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi gyang kay akap maulid.